kuha na mo ng mga kuhan, kalokohan kayon. Kuya! Gitawa ka mama! Pakano na daw ka? Ha? Pakano na ka mama? Tawag ka? Kadula ko. Dudo ninyo, kadula ko diri. Dili nyo ka mukaon, di ka mabinla na tong luto. Ba? Pagbilin ra mo dito, buwang mo dra nga. Belum kadula ko diri, langan-langanon ko ninyo. Nabindi ko ani. Pa legend na ra ba ni? Hapit na ko magmitik ani. Ha? Ayaw ko ninyo. Kan alang email. Basta wala sukan mabilin doon niya. Di niya alam na ito pala ang kainin niya. Ini yang kanon karon guys. Then napajud oh. Kani. Guys. 2,000 years later. Ma, Sa, agaw na mo? ikaw na. Ikaw, anong nga mga nagtaon? Sige na kag-email. Wala ikaw taon. Sige lang, karon mo kay kadula. Ah, karon god. Sige ra dula, sige dula. Dahil nga kabiro. Naabay kanon. Naay kanon diha ay. Makayo. Dagang kanon. Maro ba kay ko? Oh, gutom na bitaw ni aking sige email. Nagagutom man ni nagsige email ay. Walang itubig din eh. Ah, wala na kabo. Sige na mag-email. Sama na ako'y magkabo. Ikan pa ko ng ngan og lubi. Ako pa'y magkabo. Ah, Sudan yan. wala na. Kamu nga si Kim-El. Ako po kamoy magkabo. Ano ka ba yung si Kim-El? Ay, awa. Manin di ba niluto? Aw. Ano may trabaho? Ano man eh? Buwa man na. Ah, may tanong gani. Buwa man eh. Ah, hindi ka pagluto. Ano ka may tanong? Buwa. Ita sa lamisa. Basi na pa sa lamisa. Lami kayo na sudan ay adobo. Ay puta, pinirito. Buwa yan. Yan. Dami ang nagapon. Ah, ano ka nang pinirito giring niya? Sige kong tawag. Sige tawag, wala nang tuo. Kaya unahon ng email. Uy. So! Shit! Ay puta! Oh, likra mo? Tunay resulta. Tunay email.